og iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Sa tanan katawhan sa kalibutan kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimong iyang kaugalingong katawhan. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Pasalamat ka igsoon nga napilian ka. Pasalamat ka igsoon nga ikaw Dios ang napili sa Ginoo. Kay daghang ang mga tao igsoon pero pila ray gipili. Hallelujah. Diyo tayo na ang gipili. Ang uban nga gipili ko pagdiri asa man kahapon sila. May mga pinili nga na Pagkamputa, madagat, salamat kayo sa imong mga pulong Ginoo. Samtang kami magapadayon ni ini ugahan, pasabton mo ang imong mga katawhan. Nga ang mga tawhan nimo Ginoo imong gimahal ug gihatagan jud imong pabor. Salamat Ginoo nga sa imong pagpili, Lord. Dili matukib ang among mga pagpasidungog pagpasalamat kanimo nga imo kaming napilian. Salamat Ginoo nga ikaw na ang naghawid sa among kinabuhi tungod kay nag-ingon ikaw giangkon mo kami nga imong kaugalingong katawhan. Lord, salamat nga kaning imong mga katawhan imong giandaman tungod kay imong gimahal